Ang pagwapa ko, kay magkita ra ba meron sa akong uyab nga ukoy sa kabo rito. Sus, gimingaw na tao ato akong uyab ay. Kita ra ba meron dito sus. Sao na lang din taon ani. Kumusta na kayong taon to siya? Ay, unsa kay akong dalon ato niya? Nga ganahan ra ba gito siya sa pagkaon diri sa yuta? Kay kapoy na kuno siya kaon sa kuan, pagkaon sa tubig o dagat di ay. Unsa na karong oras na? Wala na nagit siguro ron dito, naguwat nagit siguro ron ako akong uyab. Ay, gimingaw sa labagit taon ko sa umbid. Panto na ko eh. Ano ba kain taon ron ako ang palalab eh? Labs! Ah, wala pa eh mga kuan naman na dihang, nangaligo naman na. Di pa dito rin mo gimaw, kay daghan pumatang nangaligo. Tauran nang gini na ako kadali eh, kay wapa dyan eh, wapa gini patimaw in taon ko sa akong uyab na syukoy. Ah, wala pa. Balik lang ko niya eh. Anhaon na ko niya niya. Ana gito na uyab siguro kay alas 3 naman tinggawas naman gito niya. Ya, dalan ako siya niyang favorite. Favorite kay niya kasi natos tubig nagpuyog. Hon gitos tubig dis. Kita in taon. Hon gi siya nako tagayuta. Ano ko to din. Ana gito dito. Kapuya sa mo planeta, oy. Ipulaan akong kaon o mga bantol. Butiti. Susan akong uyab. Asa na karon? May gani kinaibog pag yun siya nako. Usar kay gayon. Sa iyang pagligo, nakita na ko siya. Niya nagkita mi. Ningon siya magkikita mi. Magkita mi karon. Asar man to siya magdako no siya pagkaon. Dito gikan sa iyang kalibutan. Ako sad way kalibutan. Agoy. Pagkalami kining uyaba. Sus, kamao ba kanimo langoy pareha nako nga logos kamao. Agoy. Asar man ni siya oy. Lalap. Wala naman pa. Amo sawom sa kukidagang kain tao. Na siya. Ay, lab. Mayo yung tawag kayo nitong nga nakalab. Kumapoy kay dalan na tigas mo favorite na food. Salamat kay lab. Gidadaan mo yung kunin mong supre. Dalan di ka labo sa imong favorite na. Magkatilaw na gito aning supre sa inyo niya sa nain ka. Siguro ito tiri si Chris ay. Nawa makita ako ni Kuyo itong kuyab na sos po yung kabanaw ka. Agoy! Ihungitan pa. Dalhan iti kasi mong favorite food lab, so favorite drink. Easy ka lang. Wow! Wah! Ang namiyado rin nila! Hindi pala bilang sa magmahala ba ito ka? Magdok ang tawag ko lang sa tubig. Jangan lumayan! Hoy! Pa! Ika ha! Ay, ayaw pa! Ayaw! Ayaw! Ito mo, oy! Kinsam na ha? Ako ito nila! Uyab! Ayaw! Ito mo, ayaw! Ay, tami na sa iyo. Ayaw ko doon na. Matitanos to ka. Natanawang na. Tanos ka. Gwapo, anak ko! Wapo. Wapo kita lang lagi. Awa ko lang siya pa! Gwapo kayo! Hindi na siya na. Wapo po yan. Hindi na. Pauli. Ayaw! Ayaw ko niya! Uy. Ayaw! Hindi mo hindi sa mamapig na tulab. Lamiya na yung tubig. Ayaw na! Pauli. Sa tuwa. Diyain ang lalaki. Ayaw! Buntis mo kita!